Amen. Welcome to our Wednesday service. Na then we are going to begin another Bible character, a little known Bible character, and we are going to study Nadab and Abihu. Nadab and Abihu. Kinsa man nila? to isgutan tonight. And these are men who were destroyed by God. This is part one. destroyed ni sila sa mga tonight. I would like you, please, to open your Bible to the Book of Leviticus, Leviticus chapter ten. We will read verses one and two. Together, go and nadab and abihu the sons of aaron took either of them his censer and put fire therein and put incense thereon and offered strange fire before the lord which he commanded them not and there went out fire from the lord and devoured them and they died before the lord heavenly father we thank you lord for this evening i pray that you bless us their god with your wisdom and empower me as I preach your word, O Lord. Please use me once again. And I pray, dear God, that you allow us, O Lord, to meditate thy word tonight and to allow us to understand, O God, that even though we are going to do something for you, if it is not in accordance to your will, you are not going to be pleased and uh, you are going to uh, punish your people. Thank you, Lord, for your glory, we pray. In Jesus' name, amen. You may take your seat, please. Now, serving the Lord is a very delicate thing because there is nothing in us that could please the Lord. Kanang gikan nato ba, originally? So, whatever we give to God, uh, we are going to give to the Lord, it should be in accordance to, you, to His will. Dili magpataka, mga unan. Kung naitabo ni sa kinabuhi ni Abiho o ni Nadab, it could also happen to us. Amen? Daghan kay mga Kristuano ron, magbuot-buot ra sa ilang kugalingon o sa ilang gusto buhaton sa para sa ginoo. Naka, naka, nakasabot ha? Daga roon, na? Daghan mga Kristuano nun karoon, nagimuhimu rag ilang kaugalingon ng mga ministry. O gigamit ang ngalan sa ginoo, ministry sa ginoo, mga kaigsuran, bat it is not really commanded by God. So, kanina, hitabo ni mga kaigsunan, usa ka tan na to, simply, nga butang, nga gibuhat nila, nag-offer sila og fire, no, incense, and the incense they're on, na, na, fire, ilang gibuhat, gi, o ah, nagbutang sila like, incense, and they offer it before the Lord, pero wa sila gimanduan they were not commanded. So ang naitabo, mga kaigsunan, there went out a fire from the Lord and devoured them and they died before the Lord. Kung atong tanawon ba, katura. Katura o niya na gipatay dahil sila sa gino. Muna kita, di ta mag-careful sa atong pag-offer sa ginoo mga kaigsuunan, walang takabantay na idaghang nangamatay sa atong kinabuhi. Amen? Ang klainan lang yun, anong panahon na nila ni Nadab o sa panahon na karon, God is very gracious to us. Mercy karon, grace, panahon sa grasya. Pero di yun na madenay, mga igso na mamatay sa ato ang uh, kaugalingon. Maybe the desire will die tungod sa mga sayop nato nga mga gipang offer sa Ginoo kay kung atong sabton ang Bible daghan gyud kay mga instructions about offering daghan gyud kay mga tudlo nato mga igsonan that we need to offer it to the Lord you need to return that to God na ay tithes, na ay first fruit iuli yun na nato sa Ginoo and many many Christians are not doing that according to the will of God at tanawa, kana mga tao gawa nagbuhat ana mga kaigsoonan according to the will of God, madasigon ba sila sa pagpangalagad sa si Ginoo? O di ba? Murag patay. Amen. Wala sila, wala sila concern, wala sila love sa buluhaton sa si Ginoo. So, naagi mamatay gyud. So God is commanding us to give offering, to give for mission, to give uh, to help uh, the needy so dagkeng mando ang kino kabahin sa pag offer kabahin sa pag give mga igsoon but ang mga Kristuhanon, mangita magiyang kagalingong pamaagyon sa so, paghatag magbuot manta. amen so ang ang resulta na atuod ang mga kristohanon pero murag patay diha sa buluhaton. So atong ilhon ni sila mga kaigsoonan. Ato ni silang ilhon. There is only one point that we're going to talk about tonight and that is no one is exempt from doing the same thing. Well, exempted. So kita pwede sa ta makahimo ani, mangyudenta nga oh, dili ko makadili tingali ko makahimo ana pastor kay keboka, kagika nako ang mga kaliwatan nako. O sige. ang chance to defend yourself Pero allow the message of God to talk to you tonight Alright? So, una sa tanan mga egsyon nga, nga nung walay exempted ni ini Kay atong tagaan o pagtuon Kanin si Abihu o si Nadab Atong ilhon sila Kung di ini sila gikan Kung si Kinsan silang duha mga egsyonan And letter A Their family relationship was good nindot ang relasyon sa ilang pamilya. Pero nga no, nasilutan man sila. So, wag yung exempted, mga egzon. Once na dili ni Musundo na gino, something will happen. Nagibati nga may tabo sa kinabuhi. According to Exodus chapter 6, uh, Exodus, mga egzon, atras ta. Chapter 6, gipailaila diri si Nadab o Abihu kung kinsa na ilang mga kaliwatan, kinsa na ilang tagikan, mga kaigzulan. In verse number uh, 23, the Bible says, And Aaron took him Elisheba, daughter of Aminadab, sister of Naashon, to wife, and she bare him Nadab, may and Abihu, sunod, and then Eleazar, and Ithamar. So upat ka anak ni Aaron ang kamaguwangan si Nadab. So atong tan-aon mga kaigsoonan ang pamilya ni Nadab og Abiho was in good relationship. Dili sila mga tao nga na-record sa Bible nga mga badlungon. Dili sila ang klase mga tao, mga kaigsunan nga na ay mga atraso sa Ginoo. Nga masinopakon sa Ginoo. In fact, mga igsoon, their mother's name meant God is her oath. Muna'y pasabot sa ngalan sa iyong mama. Kasi ngalan sa iyong mama? Na? Eli ang meaning, ana, God is her oath. So diha balandaan mga igsoon, mga igon ta grabe no. Ang iyahang kanang oath is the Lord. Their father, kinsa man na ang father nila was Aaron, kinsa man na si Aaron, the high priest. Di basta-basta. Di basta-basta. Their uncle, kinsa ilang uncle was Moses. Ligunag kaliwat ani. And they came from a godly family. Of course, high priest ang papa, ang niya si Moses, kinsa si Moses, mga kaigsunan, diya sa ginoo. So the influence nga ilang makuha, mga kaigsunan, was godly. Pero nga nung naitabu, man kinabuhi nila nga gisilutan man sila si Gino. Pasabot, ana, wagi exempted. But it doesn't mean, mga kaisunan, that you are growing up in a godly family, in a Christian family. Dili pasabot nga, ka na di na ka masipyat. Dili pasabot nga, di na ka mabunalan sa si Gino. Muna kita nga mga kristohanon, kita magbantay kita individually, magamping ta, kay dili, dili pasabot mga kaisunan na surrounded ka by Christians, Surrounded ka with godly people, safe naka. Okay. Okay, kitang tanan individually, mga lagad gyutas si gino. Kitang tanan individually, mag, mag nagitay buhaton, something for the Lord. Ang dakong pangutana diha, will it be accepted? Makatubag na gitana, mga egzon. Yes, kung gisunod nato ang pulong sa si gino. No. kung wala na to gisunod ang pulong sa si Ginoo. Amen. Unya sometimes gisunod na to ang pulong sa si Ginoo but not according to faith. Without faith it is impossible to please God. Kay pwede man ta sa Bible pero gibuhat na gyud nato pero wa man na delight nato atong kaugalingon sa si Ginoo kay wa man ta nalipay. Wala man na excited to do it for the Lord. Nahimo mang bugat para sa atong kristuanong kinabuhi. Amen. na dili ka kumpiyansaan, kining atong kaugalingon. na kinahanglan, magbantay kita, pirme. Dapat magbasa kita sa Bible, pirme. Kay ingon anak, kagrabi o gamay ka ayon ng asipyat kung atong basahon ang Leviticus, chapter 10. Amen. Unya ang bugti dayon tungod kay imo magunang gibuhat para sa Ginoo, mo kita patakal ang tagingon para sa Ginoo ni. Daga mga Kristohanon nga kanang nanong nanabaho ka para sa Ginoo, daga mga pastor's kid. Namiya sa ilang simbahan kay nanabaho nga to sa layo para sa ilang simbahan, naunsa ka? Are you trying to replace God in providing na sa mga needs sa iyang simbahan? Ay, you know, mo. Amen. That the very reason why God saved His, uh, His people, ganong giluwas niya, para na ay manlakaw, na mutuman sa pagwali sa Ibanghilyo, mo na y pinakarason mga kaigsunan. Dili kay para buhi o nato ang simbahan. Kay walay lain makabuhi sa simbahan, mga kaigsunan, ang ginoo na. So na mga kristohano, kamot o buhi sa simbahan. Ah, Ni buhi sa pagpangalagad wala nabuhi kundi li ni buhi ni biya na, any christians that will think that without me this church cannot stand tangtango nas gino because there is only one person nga kung wala siya di ni kabanog ning sibana and his name is jesus christ Walay, wala, wala diri nato bisag kinsa nato diri mga kaigsoonan replay, pwede ta i-replay re sa Ginoo. Pwede ta ilisan. O sari di pwede ilisan diri. Si Kristo ra. Asa na to? Mo na magbantay ta. Na are we doing it according to the will of God? Are we doing it joyfully and willingly? Para buhi atong pagpagalagad. Sayang mani atong pagpagalagad nagkapoy-kapoy lang ta niya. patay di ay. Amen, sayang. Learning dasig-dasig na tuba niya ang atong gidasig, makapatay na di ay so sao pa natugdut, mga itsura na patay, huwag gito'y mahimo. Anak, o di ay naidab? and abiho, they had a very wonderful family, but they were punished by God with death. Letter B, letter B. They have known the power of God from their very youth. Bata pa sila, kita na sila sa gahong Are you listening? Ah, Natao ni sila sa Egypt, mga Ixon. In Exodus chapter 6, 1 to 8. The Bible says, Then the Lord said unto Moses, Nakita ni nila, Now shalt thou see what I will do to Pharaoh? For with a strong hand shall he left, let let them go. and with a strong hand shall he drive them out of his land and god spake unto moses and said unto him i am the lord and i appeared unto abraham and unto isaac and unto jacob by the name of god almighty but by my name jehovah was i not known to them and i have also established my covenant with them to give them the land of canaan and the land of their pilgrimage wherein they were strangers. and I have also heard the groanings of the children of Israel, whom the Egyptians keep in bondage, and I have remembered my covenant. Wherefore,, wherefore say unto the children of Israel, I am the Lord, and I will bring you out from under the burden of the Egyptians. And I will read you out of their bondage, and I will redeem you with a stretched out arm and with great judgment. And I will take you to me for a people, and I will be to you a God, and ye shall know that I am the Lord your God, which bringeth you out from, the, from, from under the burdens of, of the Egyptians, and I will bring you into the land. Concerning the which I did swear to give it to Abraham, to Isaac, and to Jacob, and I will give it you for an inheritance, I am the Lord. Na experience ni Nilag Apil. Now, we know that the Israelites were in bondage in Egypt, mga Yonan, and they had a very rough life. Liso nila kinabuhi, do makakaon sila, Do sila matulgan na ay atop nga mo nila panahon sa init mga kaigsuan pero dili sila ka worship sa Ginoo that's the problem Amen, Amen. Ug sama sa mga problema sa Kristohanon karon yes na kay balay na, na mapuy-an na kay na kay kanang matulgan na kay makaon kada adlaw pero ang problema sa mga Kristohano nowadays they cannot worship the Lord. The same thing. The same thing. So si Abihu o si Nadab nakakita ni mga kaigsunan and listen to what God promised them. Papawaon to diya. And it happened. Amen? Nahitabo mga kaigsunan nagipapahawa sila si Gino. God gave plagues to Egypt. So dagha mga plagues na itabo. Hantod ang pinakakatapusan nga plague mga kaigsunan. Namatay ang tanang firstborn. Og diha ni surrender og tinuod si Pharaoh. Sa tanan ng mga plagues, iya mang si Moses. Ilay mo Ginoo, oh! papahuwaon -pa -pa -pa, na nako iya mga tawo diri. Pagkahuman mga igsoon, joke. So ang gibuhat sa si tanan nga mga firstborn, mamatay. Tanaw na to sa Exodus, mga chapter 12. Nadir account, 29 to 30. The Bible says, And it came to pass that at midnight, the, the Lord smote All the firstborn in the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh that sat on his throne unto the firstborn of the captive that was in the dungeon, and all the firstborn of cattle. And Pharaoh rose up in the night, he and all his servants, and all the Egyptians. And there was a great cry in Egypt, for there was not a house. where there was not one dead. Oh. Namatay tanan. Pero kay bao at atas na mga kaisyon those who believe in God. Gilabyan sa death angel. Kinsay ka magwanga ni Aaron? Nadab wa namatay. And Nadab knew that. Nadab experienced that. Nakita niya mga kaigsunan. He was not ignorant kung unsay naitabo they have known the power of God. So good pa sa ilang pagkabatanon. Pero nga nung mana sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan. So it doesn't mean, ha? Huh? It doesn't mean that you experience the power of God di na ka later on. Dili pa nga na Bauka, na kay kinsa ang ginoo, dili na unya. Amen. So ang constant na pag-amping, -pag ang constant na pag-atiman sa atong kristohanong kinabuhi is a must. Kinanglan yun na. Kay daghan na kayo mga great man nga naibawaan na to, mga kaisunan, they fall. They fall. Even great man pwede ma-fall. No. What about us tonight? Pwede ba? or mga fallen na ni mga tawhana. Are you still fighting? Na, is the fire still uh, burning inside you to serve the Lord? Nagpabilin pa ba ang kadasig sa pagpangalaga? Nagpabilin pa ba ang kadasig sa pagtuon? Nagpabilin pa ba ang kadasig, mga kaigsunan, sa kasing kasing that you will do great things for God? Mauna oh, yung bantayan na ito. Kaya di ang uh, mga kaigsunan na i-record. Nakita nila, sugod su pa sa ilang pagkabatan on, ang gahom si Ginoo, pero nasipyat na gihapon sila. Amen? Nadab was the oldest son, the first born pero wa namatay. Imagino na mo according to the Bible, walay balay, nga walay patay. Amen? But we know the story. Before Nagibuhat sa Gino, the message was passed on to the believers to put blood on their doors. Og ang tanan nga nagbutang og dugo, may Ambut lang kunakas panahon nila ato, nagbutang baka kagdugo. O usakang ngingon, Gino'o ang mga lagat Gino'o god. binuang, butubutan nagdugo niya. Adi, patay mong firstborn. Amen? Obedience is very needful to every believers. Obedience to the Word of God. Exactly. You do exactly what the Bible says. Importante kaya na mga kingsunan. And you do willingly, heartily, joyfully for the glory of God. Not for the glory of people. Mauna, importante kay bantayan na Do it according to his word and do it heartily. Mga for the glory of God, not for the glory of people. So they have known the power of God from their very youth. Bata But they were killed. They were punished by God. Literacy. They had been called into special service. Gigamit silas gino. special mention. Mga Iksyon, na special mention. O, okay, daghan mga Iksyon sa kasimbahanan, special mention sa pastor, pagkauman ni Sokol. Ha? Daghan sa kasimbahanan, oy. special mention, sinaligan mga kaigsunan, o sa kaadlaw, wala na, nitunga ang sungay. Kani si, Uh, Nadab, og Abihu, special mention is Exodus chapter 24. Exodus chapter 24. Verse number 1 and verse number 9. The Bible says, And he said unto Moses, nagingon, mga egson, Come up unto the Lord, thou and Aaron, Nadab and Abihu and seventy of the elders of Israel, and worship ye afar off. Na-apil sila together with the seventy na may saligan sa Gino to lead God's people, maga kigsunan. Apil si Nadab og Abihu. Laliman ka ana Special mention. And the seventy. So, ang seventy, gi-kwano gi, sila? Gi-usa. Seventy. But, si Abihu og si Nadab. Special mention. Muna nagiingnan si Moses, come up unto the Lord, thou and Aaron, Nadab and Abihu. In verse number nine, then went up Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and seventy of the elders of Israel. So nagkuyog sila. Amen. They are called to the service. In Leviticus chapter 8, Leviticus chapter 8, and verse number 1 and 2, the Bible says, And the Lord spake unto Moses, saying, Take Aaron and his sons with him, and the garments, and the anointing oil, and a bullock for the sin offering. And two rams and a basket of unleavened bread. Apil apil sila? Special mention. They are called. Magaigsoon. And so are we tonight. We are called to pray. We are called to go. We are called to help. We are called to offer. We are called by God. To become his children. But it doesn't mean that you are exempted. sa kasaypanan. It doesn't mean that you are exempted, mga kaigsunan, nga di nakabasayo. Amen. So why exempted? Nga pwede mahitabo eh. ni ni Bisan Kinsa tonight. Amen? na Ni Bisan Kinsa nga mga Kristuanon. Tinawag man ka, kitantanan, tinawag man ta nga nahimong anak sa Ginoo. and maybe one day god will call you for another task special mention to go to a certain place and start a work mga kaysunan. so tingali pag mabud ng panahon na Hay salamat i am invincible invincible Ule, kristohanon nga invincible mga kagusonan mo nang na magbantay mo firme be sober be vigilant because the roaring lion Is the, because the devil is like a roaring lion. Siya so, ang Kinsa iyang i-devour. Kinsa may pwede niya i-devour. mga danghag ng mga kristohanon. Mga danghag. O di ba, mora na yung ka ng mga danghag. Amen. May pita na naghatag siya mga igsoon o tagsa-tagsa ka mga mando. Sa usa ka panimalay, tagsa-tagsa ang tagsa, mando. Sugod sa mahan, hantod sa inahan, hantod sa mga anak, tagsa-tagsa o kanang mga gisugo sa kino sa sun sa usa ka panimalay kinahanglan according to his word according to his word husband love your wife wife submit to your own husband children obey your parents in the lord for this is right klaro kay na sa simbahan mga igson nagmando ang gino matag tao amen matag tao pero are we doing it according to His Word? Individually, kita as believers, na isugo ang gino, na imando ang gino, are we doing it according to His Word? Mauna, pag na ito na, buhaton mga igsoon, makabantay lang ta. Why lami ipangalaga doi? Mabot ba? isimba? Excited ba mga kristohanon tanan manimba? Diba? sa malugaran lang. O gingon mga kaigsunan, if you cannot do the basic, how can you do something else? Basic na guna, hindi ninyo mabuhat. Ang basic sa cleanliness, mga kaigsunan, is to take a bath, to brush your teeth, to comb your hair, to wash your clothes. Those are basic for cleanliness. Kung di na nimo mabuhat, kaya na pambalay, nimo malimpiuhan nimo. Nga sa ganyan pagpanutbras, bunalan man ka? Ano ka Bisan kaligo, bunalan ka para ka, lang, para ka lang yun makaligo. Basic! So dili na niyo mabuhat, mga basic thing, how to become clean, ay nalang pagdahom nga, kaya ni mong limpyuhan, imong balay. No? Kung asa ka dapit, kaya ni mong limpyuhan ng dapita, ay wala. Sorry. It is not in my itinerary. <laughs> Kasi labot sa kulista. Right? Pero kung ang basic things, love, love ni mo nga buhato, maanad ka eh. sa itong Christian life, there are basic things. Reading the Bible, basic mga kaigsunan. Praying, basic things to do. Coming to church, basic. Now, if the Christian cannot do that heartily and happily, akala Kristo na mga kaisyonan langmit himatyon nana, oh, namatay nana. Kapan, mino mo? Oi, check up ang imo kung galigon kung <Hebrew> unsa nai-status sa imo hang kinabuhi diha sa kino. Though our salvation will not be lost, but our desire will be lost. Unya gracious kay ang Ginoo mga kaigsoonan kay magkita man ta daghang mga Kristuwano na backslide, nagpalayo. Amen. Klaro pagit gyud kay backsliding kay ni sa authority. Klaro kayo pero buhi hapon. Right? Buhi hapon. So pasabot mga kaigsoonan, God is so merciful to his people today. Gitagaan gyapon ta og mga chances, apan chances to go back unto the Lord and to serve Him again. Amen? O, oh, kapila na si Piat, pero na ay revelation, mga kaigsunan, nga balik lang ka, balik lang, and start, kung ka na tumba, din ka na pandol, and do the first work. Wala na sa panahon nila ni Abihu. But let this uh, incident, mga kaigsunan, sa ilang kinabuhi, be a big lesson for us. Nga ta magdinanghag sa atong Kristohanong kinabuhi. That is the reason why we have the Bible, we have the church, we have one another, you have a pastor to teach you. That is the reason. So that we could do according to His will. Kaya mo na gusto sa ino mga kaigsunan. And lastly, letter D. They had seen God. They had seen God kita di magandang pwede nga makakita atas ginoo. We can see God through His Word. But literally, mga sila nakakita sa ginoo. Exodus chapter 24. Exodus chapter 24. Tanawag, yun sa nila pag-illustrate ang ilang nakita, mga Egsyon. 9 and 10. The Bible says, Then went up Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and seventy of the elders of Israel, and they saw the God of Israel, and there was under His feet, as it were a paved work of a sapphire stone, and as it were the body of heaven in His clearness. Nakita nila, Pero bisan pa man, wa na yung excuse. Wadi, Lord, kita biya mani mo, Lord. Ah, patay, oi, wada ka storya. Yeah, wa ta ka appreciate sa gino sa atong kinabuhi karon nga grabe dugay kita, mubalik balik sa Ginoo og oh, oh, kanabitong ibalik atong kadasig dugay kayo Ang mga Kristuhanon, tanaw ni mo karun, mga kaigsunan, wag yun, in wag, di makita ni mo egson, nga, makapadasig ba? Birahunon, duutunon, pangitaunon, paita, mga Kristuhanon, karon Pero pareklamo ha, willingly, heartily, bravely. kay problema kasi karon. Dapat ma makoreksyonan na mga kaigsuonan because we believe that God is a just God, not only gracious. Mao na atong kinabuhi mga igsuon mas mas may pabalagi, mas may pa namatay ta dayon. Total luwas naman. kaysa mawadan o sa tagkalipay sa presensya sa si ginoo Ginoo. ta mo mga kaigsoonan. Wa lang ninyo mabantay gyud unsa kapait o ka pait og ka, ang kinabuhi nga wa kay kalipay diha sa si Ginoo. Kun tinuod Mas may pang mamatay na lang. Kaysa masagubangan ni mo ang tanang kasakit, aning kalibutan na ma-feel ni mo ba? Are you listening? Muro ang bitaw ka kanang pasyente nga na cancer na di nakalakaw ingon ana ba? Mas may pang mamatay kaysa magingon ana. Ang nimo physical sickness. Pero mga kaigsunan, you are not considering the spiritual sickness. Amen. Nga bisan inigkatawa katawa nimo ba? Murakag ang feelings nimo. wakoy ang angay mo katawa. Amen? Pero kung mainsakto lang yun sa mga Kristohanon, ang kinabuhi nato diha sa kabubuton sa si Gino, o gibuhat nato willingly, heartily, joyfully, mga kaigsunan, ang iyang pulong. Maunay, pinakanindot nga klase kinabuhi, anong kalimutan. Dili nato isgutan, mga igsun, kung pilay kwarta sa si imong bulsa, di na na nimo imater. Amen? Kay ang sigurado yun, nga kung insakto ang imo kinabuhi diya sigino di gyud kaniya hutdan mao gyud sakto mga kaigsoonan nga angay ngunaon sa mga Kristiyano di kaniya hutdan so meaning dili isyu ang kwarta mahimo lang isyu ang kwarta sa mga taong layo sa si isyu ang offering isyu ang tanan nga buhaton sa simbahan isyu mga kaigsoonan isyu nya dimo isyu Himo lang isyo. Pero mo isyo para muhatag. Wala problema. Meaning, we are far from the Lord. Natin nasabdan tonight? Unsa ka importante ang pagsunod? Unsa ka importante mga kaigsoonan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo para inigabot sa panahon offering god na nag-offer sila something sa Ginoo pero namatay nun sila doing something for god and we need to be very careful to do something for the lord mga kaisunan. diin man na nimo nakatunan diin man na nimo nahibawan an nganong imo na gibuhat para sa si Ginoo naynay gisugo sa si Ginoo nga priting klaruha, klaruha. wa ang mga kristohanon pero tama mga kristohanon sige pag mga kaisunan. nagsugo ba Ginoo nga debatehon ha Pero daghan kay website karon naglalis ang mga Kristohanon. Bumalik sugo sa si Ginoo. Dili na mo igisugo sa si Ginoo. Ang gisugo sa si Ginoo panlaka mo iwali ang ebanghelyo. Preach the gospel. Wala gingon diha mga kaigsoonan preach the history. We need to study the history. We need to study every word of the Bible. But when it comes to preaching, iyon ang Bible, mga kaisunan, go and preach the gospel. When it comes to preaching, dili kayo mag mag-contest kaysa mas maayo. Kung gospel rato istoryahan, mga kaisunan, wag yung maglantugi, ana. Wag Kristo kristuano nga magpaindigay sa ilang naibawaan kay woman, may laing, pa may laing gospel. Kaya kung lalison ba na, pila kabuksamad ni Kristo. Allah pila ka ni duot sa sa ulo ala maglalis sa mga Kristiano na ana unsa ka ang lansang <laughs> unsa ka ang cross la timbanga <laughs> pero wa man di man malalis mo na ang gusto sa Ginoo focus live by the gospel kay wagi maglalis ana ang dili luwas mo ray makig makig kuana na makig makiglantugi ana mga kaigsoonan nga ang kaluwasan pinagis buhat So, isalikway ang gaspen. Pero tanan nga laluwa sa gaspen, pen, di na maglalis unsay gaspen. The death, burial, and resurrection, wailain mga ison. Wag yun ang ginoo mga kaigsonan, iwali kung pila kasamad, iwali kung kanang unsa nga klase nga kung wala, eh. iwali nga nung namatay si Kristo. Iwali ang iyang paglubong. So na siya ang paglubong sa itong kaugalingon. Iwali ang iyang pagkabanhaw. Sama na ito. Mabanhaw po ta. Uban ni Kristo. Gospel, mga egsoon. Understand it. Live by it. Muna, nagisuko sa ginoo, Wala na lain. Yung ano, ato mo mga ng taga kanang uh, room, ang kanang mga lalis-lalis diha. Amen. Are you listening? Muna, na ay magsigig kuha ninyo? Kanang... <laughs> magsamok-samok sa inyohang kinabuhi, bahin na mga lalis-lalis, ay yun nagtagda. Sorry. Amen? Lalis? wala na dagat istorya. Leave that group. Leave that group. Stay in the church where God put you and learn, learn, and learn, and learn. And learn. Ngayon, sa si inyong matag-learn, pastor, hantod, kanun sa amala, hantod ang yawa, di na hilabot nimo Now, question, kanun sa ang panahon ng yawa, di na kahilabtan. When you're in heaven. When you are in heaven. Amen. Di na kanya mahilabtan dito. Pero saan tanggap, unuda nang unod mga kaisunan. We are His target. Sabihin mo? Amen. Target kita sa yawa. Kung di mo magbantay, uh, tinadaghan ng pana, nagtaroy, diha sa imuhang kinabuhi. Dugo, may infected ka, manggawas na na sa imong batasan. You are the person, mga kikisunan, that will forget because of your uh, feelings, because of what you felt gawas na lang sa imong kang kaya kay ngano you have the right to do that because o oh, naka, mga because diha have feel forgotten what god said di ba may mando ang gino dili na ma change mga kaisuran sa bisan unsa nga klase nga situation sa kinabuhi taban ni agree mo ana tides and offering di gyud na ma change in whatsoever status in life we are in Mayroon ka, Nagkalisod meron niya. Muntahin sa pajod. Oh, yes. Mo bitaw nagkalisod ka. Kaya mo nang i-question. Amen. Pero, daghan mga Kristiano, na himong rason ng offering mga kaigsunan. Nga dili ta mag-offering. Kaya nagkalisod ta ron. Mo unang nagkalisod ka. Kay first of all, wala na sa imong heart. Di ba? Family, the same thing. Kung mga bata, dili ka obey sa ilang parents, ah, why, why kalipay ang mga, mga bata sa balay? Purus-purus kagubot ang nasa ilang una-una. Dili sila mahimong nindot nga part sa family. Nasabta na to, husband and wife, kung dili, dili sila mo stay sa nga responsibility, magbangga, mga egson. is iset aside, unsay gisultis gino. Nga naman. I have this feeling inside me. So, how about their feeling feelings there? Let's go back to what the Bible says. And let's be careful because the devil is like a roaring lion. Basig matukob ka. Kaya pa, naminaw ta? Minay mo pastuan, si Abihor, manag si Nida at ang bisgutan, ganun na abot Mabitaw ni Rison, ganun na aning na, pangitabua. Huwag sila ni sulod. You're doing something that God did not command them to do. O, mo na musipiat mahimo si Piyat karun. Huwag ta na itong gibuhat. Na igimandoan na gibuhat. It's the same story. Amen? So, I hope that this will not happen to us. Pasalamat na lang yung tanga. Natas gracia, mga kaigsunan. So, Nadab and Abihu, men who, will, who were destroyed by God, Ang atong isgutan, mga kaisonan, is no one is exempt from doing the same thing. No one is exempt. Ikaw, di ka exempted. Pastors are not exempted. The family of the pastors are not exempted. Members, if you are considering yourself as faithful member, you are not exempted. Pwede ka makahimog sayop, mga Ison. All right? So, kinsama na si Nadab Atong according to what the Bible says, their family, relationship, was good. How about your family tonight? Huh? Can you say that my family is good? good in what? Huh? Good in fighting? Well, that is not the kind of good ang kinabuhi ang pamilya ni Nadab o Gabiho. They were not fighting. They were loving each other. Good mga ikson. Letter B, they have known the power of God from their very youth. Do you? No, dako kay lag advantage kaysa ato ah. Wata nagdako mga igsuon nga nakaila gino.

They had been called into special service. Special biyana nga pa -oferon. Special biyana ng paampuon. Ngang ginoo may nagsugo at and then you pray. kuyoga yoga si abiho si Neidam. Laliman ka anak. Ginoo na Moses pa ko yoga si Aaron. Ong iyan duwa ka Upat gunisila, sila. Pero ang si abiho si Nadab, Amen. Bisa na lang to si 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 kaya kay may kamaguangan. Giapil bigyo si Abiho. Oh, pag offer pod sila pod Close to kaya na sila duha tiya. Di magbuwang ba kay, sumpay gyud ang Nadab Dab and Abiho. Now. Hasta sa pagpabadlong kuyog. And letter day, they had seen God. They had seen God. Though they, you cannot see God according to image mga kaisunan because according to what the Bible says, no man had seen God at any time. But they saw God like a very wonderful bright light. O kanyang gitumban mga kaisunan, the clearness according to what the Bible says, murag usa a precious stone. And they knew that they saw God. Makita lagi ta sa actual God as He is, mga kung tuha na dito. We will see Him as He is. So, dako kay advantage sila duha sa atong kinabuhi karon. Unya, di ta magamping? Ha? Di ta magamping? So, only you who knows you tonight. kung mga imong gibuhat and you ought to ask forgiveness from the Lord so that the devil will not take place mga di siya advantage sa kinabuhi you need to ask forgiveness sa ginoo tonight do not allow every sin that you hide in your heart will be a stronghold or will be a handle of the devil in your life that he can drive you away from the Lord every head bow, every eye closed A gracious heavenly Father thank you so much Lord for this evening thank you for the message of instruction rebukes, reminders thank you so much O God for the Holy Spirit teaching us tonight thank you for the Bible but because of the Bible O God. nabasa na mo, natunan na mo, nakatunan na mo. Unsa ka dakong sa ang ilang gibuhat nga nag-offer sila og something diha kanimo Lord nga wala nimo gibanduan. And so as tonight, sometimes we could give something to you Lord nga dili nimo gimando na mo. And please help us. Na amon ang hunungon and we are going to study your word and we are going to do as we are commanded. thank you for the holy spirit that will guide us and teach us and i pray dear god that as your people come to this invitation as they come to the altar lord please give them the right heart and help them to kneel down before you with joy in their heart o lord hearing your message tonight and help them to be to become willing and to do what the Bible says according to, you, to your guidance, according to your will. Thank you, Lord. And please bless them as they come tonight. In Jesus' name, Amen. Amen.